Pila kinusa oh. Hello mga bay, maayong buntag diri sa Davao. Dito na, hapon na. Hapon na di ay sus nahubog ko kay mapay pagpamahaw. Okay, naami karon sa sakyanan ni Bay Yunel. Yunel unsa? Pukot. Karon pa rin ako siya na meet og salamat kay followers bro siya nako. Nag-offer gid siya sa iyahang gwapa kayo nga sakyanan no. So wala gid na ako gi-expect ning mga ingon ani nga mga blessings. So salamat kaayo sa mga maing kamot nga amo ang na-encounter diri sa Davao. Og salamat kayo Bay Yunel. May problema. Magpabaga lang kimi sa among naong no. Salamat kayo sa imong pagmaniho diri namo karon. Paingon mi dito sa amo ang kuanan mga bay no. Og kuan i-shout out po na yung mga friendship diha. Pwede kaayo. Samtang nag-drive ka. Ay, shout out sa ko ang mga friend ng mga Barbie. Ano ba? Sa ko ang mga family and everything. Ug sa ko ang mga igsuon na nasa abroad. Sanggara. Hinganli dayon ni. Hinganlan yun. Akong mani na nasa Saudi, si Jeffrey. Kakumangod na sa Taiwan, si John Paul. Maurang ka na. Salamat. Grabe ko din kakuan sa imong kuan. Hindi first time pa pala ako yung ani mo. Ikuan ka ng lagi dayon. Paingon mi karon mga bayno sa Morbi Sud og nitawag na ko ganiha kung unsay mga lakaw sa panahon dito. Siguro wala sila limit sa oras kung unsa kang oras sa pwede mag check-in. Og mo lagi niya mong kinabuhi bisan pa man ini. Salamat gyapon sa mga maayong kamot nga mga inilawat sa among gitulugan itong usang gabi o karon ma-plaster me din ugma pohon nana po'y nag-offer nga mag-sponsor sa usa ka gabi namo sa kuan sa Obrero. So salamat kayo. Time sa asan to ihang okay ato sang i-private kay basi dili siya gusto nga ikuan iyang name. Ako sang pangutanon niya kung okay lang so atong ibutang sa ato ang caption. So salamat jud kayo sa inyong mainiton kayo nga pagdawat nako diri sa Davao. So manghinaot ko nga makatuyok pa ta diri bisan sa gamay nga panahon. Samtang nagpaabot ko ni Ate Charot. Sa Ate Charing nagalantaw ba ka ato? Ba Yunel? Wala, ikaw rin dyan akong na-follow. Kaya actually, OFW magod ako ang mga igsuon no. So nag-share sila. Okay. Unsa man nga video ang imong unang nakita diri nako? Kanta-kanta kag pusong bato. OFW version. Ana. Unsa pa nakalantaw ka tong nagdayang-dayang ko nga murag naisipa dito pinasipa ni Vice Ganda. Wala pa ko kita. Wala nag-follow ko sa mo. Unsa man imong gibati atong video nako nga OFW version? Na-touch ka? Nagkatawag ka? Nagkatawag yun. Nagkatawag kay tinuod kay ang mga lyrics no. So lapos gid sa gusok no ang mga lyrics na to ato. So salamat kaayo pod. O sa ngalan ani padayon dinaot nga padayon diha ko mo diha nga nagasunod na ako sa bisan usa pa mga lalang mananap nga pag-imo na ka. So hinaot nga nagyapon mo sa akong kiliran. Bitaw dako kay ko pasalamat nga daghan ka ita karon no. So nagsugod lagi ko sa uno. Dayon wala jud ko mag-expect nga ingon ani bitaw ang lakaw sa panahon sa akong kinabuhi. Kay mao lagi focus lang kita perminti sa pagpanarbaho. Siging kap-kap lamang gyud para sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong mga adlaw-adlaw nga mga panginahanglanon. Og first time jud nako ni nga nakaani diri sa Davao. First time nako nakaadlag Cebu. Ang ako yung kinabuhi is kuan lang gyud trabaho balay sa amuang lugar sa bukid ayon dito sa akong gitrabahoan ora wa jud ko kasuroy-suroy wa jud ko oras ana wa jud ko kuan ana pero tungod sa inyo ang mga request mo na akong sakripisyo karon nanghupong ko gani kahapon pero gihilot ko ani akong princess gihilot ko niya dayon nihupos gud nanghupong bag nilakaw bitaw sige baklay murag mo na to pinakasakripisyo nako karong Semana Santa. So mo to nga ning kamot gihapon bahalag nang hupong sige baklay anang mga kadalanan at least enjoy kayong kinabuhi. So nagbago jud ang routine sa kong kinabuhi karon no tungod ni kaninyo. Kung wala sab ko niining estado sa kinabuhi karon. So dagko jud kay utang kabubuton ninyong tanan. Og labi na cute sa mga tao nga naa sa likod niining tanan akong mga
silent sponsors no nga dili gini sila magpa-istorya sa ilahang mga ngalan kay na sila yung mga kuan pod mga sa ni kaugalingong mga rason. So napasabot ko ana kay usahay yung anak pud ko magilom-hilom lang jud sa mga maayong gipanghimo. So ang naalang jud sa taas ang nasayod sa tanan no. So salamat jud kay inyong tanan og salamat pud aning nag-drive na mo karon no nga nag-offer. Salamat pag-usab. Di jud ko unsa ni mapulaan nagpasalamat inyong tanan. Okay. Di jud ni mapulaan so salamat kayo. Mo di ara so guwapa kayo pasensyahin na nga pinaibabaw jud kayo ang atong video sa iya kay focus siya sa atong dalan. So mo na jud ni ang trabaho sa mga driver. Para nako ang driver sa siya ka mga hero kay daghan kay silang kinabuhi nga giluwas o kapil lagi na ilang ko galingon. So di kita matag-an ang lakos panahon. So ato lang yung isali ang tanan sa kahitasan. Ingon na po na kong anak. So mis mama man mudang wala baba ni. Ingin sa tabian kay kaya ko nang tingo reklamo man arab ni siya. Kasabaan ko ni kong anak bay. So mo to siya og atong paglakaw nako ang naibawan na ni mama ra. Then atong tugay-tugay nako sa kuwit. Mga saba na mingon na siya nga ma, dugay ko sighuwat ning purok may. Si planta maning motor ning agi wagig ka. Sa intang ko lihay po taong ko sa kamera tulo na ko luha. Wa naman tayo mahimo kay di ka matas layo. Oh, di mo yun siya. Ma, asa naman ka ma? Wa naman sa kamera. Kajut lang na kinagay kapot. Kapote o tisyo dahil wa na. Nanagin ni tulong. So, mo lagi ni ang mga Kano sa ka mo balik Kuwait? Di na jog ko mo balik ba gikapoy na ko pangasabang hagdanan ba kusina. Ganun bitang manakay mga kasuko sa imong amo agalon nya kanang busy kay kas nga tanan di man pud kada adlaw na siya ha once a month na siya kay say naam jud mga panahon manggawas sila mga pangil kita ilang mga ilahabang mga sani mga singan ani mga uros-uros sila sa ilahang mga batasan. So nya masabay-sabay pud nga daghan ikagipanghimo. So mo tawa na kay laing mapaingnan no. Magyaw-yaw na lang ka ng hagdanan. Hantot sa kusina, bagot kusina panglabay mga kutsara, tinidor. Nga na mga kaldiro imo lang pagkusikon sa mga kalagwat. Lami kay panuntok atong tiles bitaw. Kay di man ka makasukol sa imong amo kay di jud pwede. Taason gid mo imong pasensya mo jud number 1 nga balo no. Ang taas kay nga pasensya. Kay wala ka na di jud ka makaantos, di jud ka mag-survive. Oh, di jud ka mag-survive, di jud ka makakuan sa imong mga panangantoy sa kinabuhi. O labos tanan ang ako ang payo ninyo mga OFW no. Pagtigom jud mo mga day, grabe kalisod sa Pilipinas. So nindot lang kay humot lang kay ta kung daghan patag datongs. Pero pag wala na pa sus, wa na jud magduol imo pa di man kanang tanan. Di na pud ka makaduol nila kay wala man pud mo. So may jud nga magtigom jud mo, magtigom jud tang tanan. So mag-start na kita tigom ani kanus-an. Muna pangutana kay di man kita makaantos no, kay moingon nga jud mi bugas ro isod ro makonsensya kita ba mag di pala to mahungit atong gikaon sa nino nga kani mangyoy. Kini man gyud pinaka-importante nga istorya nga mi bugas ro. So kung pwede lang magpalupat tag usa ka kantang kay daghang bugas atong agalon so okay kaayo pero saon man. Mo sige oy dinhi na lang ko ta mga bay salamat. Ang labaw na sanan aning pag-usap for the third time. Thank you kaning kayo ning ka-drive ug kaning nasa kong kiliran. Ayaw. Nang nasa kong kiliran nga dili siya allergic siya camera. Pero nakasabot na ko ani nang gini siya daan pa atong natawo pa siya. So daghang salamat ini na lang kukutob. Daghang jud kaayong salamat ninyong tanan as in. God bless sa tanang mga tao nga naa sa likod ni ini. Dinhi na lang kukutob kinay inyong indegab-gabang nagisarang maestra sa Facebook, ang Facebook, Ihimong Radyo. Okay, bye!